Samadon, nakichimo araw gano. Punsi supagi hoy na tumkro ba? Nang na chai duga ay kanan hening nung siba. Hay di kanan hen lungge ba? Sing na hayura. Hayo, asing mo dayo. Nangundagi di ay na chai sina nung siba kok thongam hele. Nang kain na budingam ni, ma kain na budingam mo. Kaisu kai de? Asing mo duma khanga di clear oy dana. Fare dudi, chalagi ko. Chalo. Makshibo. Ay ko ne buksa bichani ko. Ay parang di. Mana tayo kung darak pa matanda. Isam-sam na, irulo na, amon mamatayaw din na laki ba ni. Karamba, ay ko yan na sinauga ba may kuta. Isaki asing mapimam siya ay kibuno. Ay kamde. Ay ko na kanadak kanilan kita na. Ay ko yan isa na sipyam siya kibuno. Otsan, maningdam na otsan. Ano mo? Ay maman. Pan kita ay jase. Nung sinawang amde. Mana wakan tara kumikup tunay. Mama ay nangyari ba se? Khangdi ko nang se. Adong uraga lainingi. Kaya nung siya. Kamay hayde no khangdi. Muruk met pataga kotlaga chathok ning bazan. Ikup ko di. Namit ko di kananing may mong mulay brane. Ako'y mong yamwari. Tasing nawari. Pipi, awaba kaya kang kanda nungay wala ka dun. Nasu kalun, punsida ning ba tumbo ka na bulay bagi. Lambi da chali ba mayam singa se, may awaba polong pudo na sat pangatan. Chayna makalman na dabay wani. Hanguraga di makoy gi wari amam loy layong gani. Ay, kaya nung ngang ito. Namada siya lupyo. Yam tulupyo! Ay na sim tang sida. May pabo. Ay, nangi adu kata doon na imong siya hingdori siya. Nangi adu kata na somnori, imong siya kaliway dori. May pabo. Se, ay pasan haralo ba se? Imay pabo. Se, imante piro. Yaroy di yaroy. Jagat. Imong sida minatra bo. Pabo! Pabo! Ay, na daw iso! Pabo! Pabo! Hey! Nang the secret ko nang kanina takpadra nang overdose na kano secret nang sibigay pa ako adunay kway din nuway pa ko igay. Por ka pa nupa sinata di nang nupa lay jadrabo ha nupa lay jadrabo nang ne kudak ta tu hay sini nang ne ima phatti hainu nang ai phatti hainu ko nang ai ne noi pabong tholaga loi haido ka duni nang hai ni ye Nupa ni kaino. Chaning chasun. hai mai Nushire nushire. Pamadi pame. hai mai hey nang ngai Kari yun nang na, ay kita mo yati as dekta, amang banunggom hehek susuram. Amok suswa ekta mangki. Kang na ba tamoy si kara susula lang. Mapong paano di tamoy bu indahan di. Nang na ibu olaga nungar si kayo. Ha? Karino ba nang nungar si? Pepe, ay nangyaw doon na hingmang amdaw mandi. Imagi na kong sukuna wasak jeri na chang ay na mitki pita na cham lage na kong se imagi kong jum se hap lage ikokta nang jakhiba iral kaya kopiu ko imang nang na amuk hanna wahala roi ima amuk hanna kafalla roi ima Ay na sinari thulaga ay na kay dugi ang unoy. Chalo. Nuay na minek na tawin siya. Ay na laman chapcha na kung gani eh. Laman chapcha na kung gani. Nuay na hak gani ay na. Ay di ay mo tado ay di. Nuay ang kun nuay.